Kung magkalisod na ta, unsay una natong buhaton? Musangpit dayon tas Ginoo. Nya kung hayahay na ta, unsay buhaton? Agi-agian na lang ang Ginoo. Sige, lingay mong tupad ina nagkalisod karon. Ina nagkalisod ka o hayahay? Mao man agi atong sagad mahitabo. Mao na ang mga Israelita sa unang pagbasa, tungod kay hayahay naman sila, lig-on man kay sila, nakig-atubang sila sa mga Pilistihanon nga wa magdaag Ginoo. Sa dihang napildi sila sa unang sangka, mga 4,000 kabuok nilang sundao ang namatay, atras sila, ila dayong gida ang Ginoo. Pakuha nila kadtong arkas kasabutan. Nya lipay kay sila kay nanang Ginoo, ni atubang na sad sila sa ilang kaaway, ni daog pildi. Naminaw mo sa unang pagbasa? Pag ikaduha nilang sangka, gada na sila diha patong duha kabuk anak pari nga si Eli. Napildi sila, nakadaog. Napildi. Pila kabuk patay? Sa una, 4,000. Pag ikaduha, kay bawo mo pila kabuk patay? Wa mo naminaw. Na, tanawa diri oh. Wa man sa ko kibaw. Daghan kaayo ang nangamatay kay miabot og 3,000 ka sundalo, 30,000 ang patay. Kadtong wa pay kuyog nilang Ginoo, 4,000. Sa dihang gikuyog na nila, 30,000 na Ginoo ipatay. Nailog pa gyud ang kadtong arka, napatay pa gyud tong duha ka anak pari. Unsa may pasabot ani? Kung muduol ra ta Ginoo, kung magkalisod na ta, murag wa na ginay siguro nga tabangan patas Ginoo. Kana bang muduol lang tas Ginoo kunting board exams, no? Duol ta Ginoo kung cancer cells na ang imong atubangon, kay kahibaw man ka ang imong kwarta di na gyud ka paigo anang cancer cells, no? Kana mo stage 2 na ka ba? Stage 3, stage 4, kuan na yon, kidney failure na, ala, duol day Ginoo. Pero glagsi kayo, adtos diskuhan, adtos suroy-suroy, adtos malls. Magkalisod na gis kwarta, palit dayog slot kay para tagaas Ginoo og sukli nga daghan. Wa na kay kwarta diya, palit og slot Padersiano, tagaan kas Ginoo og daghan. Pero daghang kwarta, sa mo palit og slot. Adtos Wertres palit, adtos diskuhan, adtos mga malls, adto palit dito, adtos sugalan, adtos imnanan, pero palit og slot, unya na na. Inig kasakit na, sa, uy, iapil intawog palit og slot, pader, palit kog slot, iampo intawon pader, nako, na katong lagsik pakaglawas, palit akang slot daghan. Ana. Pero nasa na uban mga buotan gyud nga namalit og slots nato, nga wa gyoy agad-agad kung naa ba ko'y panginahanglan o wa, kay mahuog mo nagtuo-tuo, di na mo na pagtuo kana bitang mo sangpit ta Ginoo nga nagkalisod na ta, di na na pagtuo, tuo-tuo ra na, taphaw nga pagtuo sa mga poetic namo nga mga pinulungan dito sa bukid, salingkapaw. Kay kuan man ang salingkapaw? Kinsa nakahibaw ng pulong, taas ang kamot. Oh, mga patyono na mo. Pinulungan man as mga tiguang, salingkapaw lamang ang imong pagmahal kanako. Di ba? Niya ang mabaw-mabaw ana, taphaw lamang ang imong pagmahal nako. Sa in English, superficial is your love to me. Ano wa man mo mukuan diha? Wa ka na batias Ginoo. Karon nga ni ako nagmisa ko, dili ka taphaw ang akong pagtuo niya. Ngilingay mong tupad, inatinuod ng imong pagtuos Ginoo. Tinuod na. Basig musimba lang ka kay ting birthday nimo, ting wedding anniversary. Pero ang simba gyud nga tinud-anay, oh, wa gyud oy. Kanarang special occasions. Musimba ka kay wa kay labhanan, pero naa kay daghang labhanan, adi na lang ko musimba. Musimba ka kay maimang panahon, inig-uwan na, awa na gitaw din eh, minus kay tag kolekta, basta mag-uwan. Nga naman, hadlok lag uwan, uwan ra, hadlok. So, mabawag rason. Pero malipay jud ko aning ato dinhing tig Rosario, mabuntag kay bisag magbagyo, naa na sila. Minaw kung mamatay ni diretso ni langit ni mga tiwasono na ra ba ni mga naong ni atong tigkuan dinhi. Pero perti gyud di mahadlok eh, bisag brown out, naa gyud. Mao pa ko'y mamukaw na mo dinhi usay, di ka mata, oy, mo'y magtuktok gay, oy, abli na. Ana. Dukdoko ng pultahan. Nako, kani mga tawhana pwede na gini mga matay. Wag yapon ta ka siguro. Ay sus, kana mga naong nga wag yapon na siguro. Eh. Unsa man di ang timailhan nga tinuod ang atong pagtuo? Kana bang maminaw ta sa isugo sa Ginoo ug atong tumanon? Di na ta mag-agad kung maay taglawas or naatay sakit, basta naay gisugo ang Ginoo, tumana. Mao na diri ang sanlahon diri sa atong ebanghelyo, tungod kay makaluluoy ang iyang kahimtang, nagpakiluoy siya sa Ginoo. Nihapa siya sa tiilas Ginoo, "Ginoo, kung buot ka, mamaayo ako." Ingon din Ginoo, "Kasimple ra ng leprosy, galisod ka na." Ah, ingon din Ginoo, "Buot ko, maayo ka." Purting lipaya sa sanlahon niya. Giingnan din siyang Kristo na gipahimangnuan siya pag-ayo ni Kristo, "Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, apan adtua dayon ang pari og pagpahiling kaniya, unya paghalad sumala sa gisugo sa balaod ni Moises." Mao na instruction, adtua ang pari nya paghalad, pasabot palit usag slot, adto ang pari nya palit usag slot, hug usas kolekta ana, ayaw sa panabi, ayaw panabi, adto usas pari nya pagpalit og slot ana. Husos, matod pa diri, apan milakaw ang tao og nanugilon hinuon sa tanang tao nga iyang nakit-an, og sa iyang pagpanugilon, matod pa diri, dili na makapasaya-saya si Kristo sa pagsulod ngadto sa mga syudad, didto na lang siya sa mga suok-suok nga lugar, kay ngano man daghan namang naglagot ni Hesus nga mga leader sa mga Hudiyo. Mo na wa maminaw, nawa na noong Ginoo dito sa ilang lugar ni bakwit. Ana man ta ana, dahil tag-ingon, "Sus, na-healed gyud ko sa Ginoo, blessed kay kustanan kay na-healed gyud ko." O lagi, na-healed ka. Unsa may na-healed nimo? Sa wa na jud ko'y cancer. O wa na kay cancer. Unya, kanang imong kural nga nakapahimong huot kaayos imong silingan, na-healed na ka na? Ngano man na nimo guba? Ngano man nimo palutsa gyapon imong silingan? Healed ka na? Oh. Sige. Kanang nangutang nimo nga imong gikiha, wa man lagi na nimo lagi iatras ang kaso, imo magyapon siyang ipapriso kay dako kay utang nimo. Healed ka na? Da. Kanang sige nimong panglibak anang imong mga silingan, sige nimong panglibak, iapil pa nimong pare, healed ka na? Oh. Kanang kadaw nimo anang imong yuta nga di jud ka kahatag ngadto gani, di ka kadunit aron mo dako-dakong karsada, di pa gani nimo ipa develop ng imong kilid kay imo ginang gamiton kay imo nang yuta, huot kay sakyanan, di magkasugat, healed ka na? Kanang pagsige nimo parking anang karsada, nang hagid ang imong sakyanan ibutang, bisag gidili na, healed ka na? Oh, tubag. Oh, healed lagi ka. Wa na kay diabetes, pero naa kay kabit. Unya, healed ka na? Lipay pa kay ka, wa na kay diabetes, kani functional na gyud. Unya, healed ka na? Nga naa man kay kabit. Oh. Mo'y ayo eh. Bitaw, lingi ay mong tupad. Ingna, gusto kag complete healing? Sige, ingna, gusto kag complete healing? Sige na. Ha ba? Wa gi dili gusto ana. Nya unsa man ang healing nga complete? Body and soul. Ang lawas gyud ug kalag. Ang gustos Ginoo, lawas ug kalag ang maayo. Kinsa may moayo sa atong lawas, sayon ra kay naayuhos Ginoo ang lawas. Inigingon niya, "Buot ko, maayo ka." Unsa may lisod ayuhos Ginoo? Ang kalag, ang atong sala. Lisod kay nakuhaos Ginoo. Ngano man, nagkinahanglan sa atong pag-uyon. Nagkinahanglan sa atong desisyon nga mohunong ta sa sala. Ug ang tinuod nga leprosy, kanang atong sala, kanang atong garbo, kanang atong kadawo, kanang atong kamalaw-ayon, kaulag, pagdumot, kahakog, katapulan, pagkapagarbuhon, siging pakulor anang buhok, panindot anang iyang naong, panumpay anang mga kuko, mga pilok, sumpayan, garbo, tigpakaron ingnon, mga bakakon. Maunay ayuhonon, maunay leproseros kalibutan. Di kaayo ang Ginoo ana kay gitawag nag spiritual sicknesses. Maayo ra na kung kita mismo magpaubos ug ang atong garbo ilisa nato og pagpaubos. Ang atong pagdumot ilisa na nato gugma kay sugo sa Ginoo, "Paghigugmaay kamo." Kanang atong kadao ilisan sa pagkamanggihatagon. Kanang atong pagkahinawayon ilisan na nato sa pagdaig sa atong isig katao. Kanang atong pagkaisipan, kusog kay mo, ngigano, ang pagkaisipan ato nang ilisan sa pagkamaalagaron. Nya unsa may resulta? Naadayon ang kalinaw, kalipay ug kadaugan batok sa ato mga kaaway nga mao ang yawa ug mga yawa. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon. Ano ba? Nasugod karon. Ayuhon tika. Sige, ingna. Sige ba, ingna. Sugod karon, ayuhon tika. Pasabot, ako na kang higugmaon, ako na kang alagaran, ako na kang pakamatyan. Mo na gibuhat ni Kristo. Giayo taniya pinaagis iyang pag-alagad ug sa iyang pagpakamatay para sa atong mga sala. Nindog na ta mga makasasala.